Mga kabombo, kamusta kamo? Maayong adlaw. Ani ang health tips para sa Good Morning Philippines. Karong panahon na, daghang mga pamilya sa tibuok Pilipinas ang nag-andam sa pagpanihapon o paghandom sa atong mga minahal nga nangawala na. Usa ni kapanahon sa pag-ampo, panaghiusa o pagpasalamat apan kabahin sab ni sa pagkaon labi na sa mga tamis nga kakanin sama sa biko, suman, kutsinta, sapin-sapin, leche flan ug uban pa. Pero mga kabombo, dili tanan nga tamis maayo para sa lawas. Ang sobra nga asukal bisan unsa pa kalami makadaot kung dili nato mapugnan. Mao ni karon akong ipaambit kaninyo mga kabombo ang pipila ka importante nga health tips aron magpabiling lig-on og himsog bisan pa sa panahon sa kalag-kalag. Una, atong sabton unsa gyud ay ang epekto sa sobra nga tamis. Ang asukal usa ka klase nga enerhiya nga gikinahanglan sa lawas, pero kung sobra-sobra musaka ang atong blood sugar level. Kung permini mahitabo, mapugos ang atong pancreas nga magtrabaho pag-ayo aron maghimo og insulin, o kung mapul-an na ni siya, di na makatarong og trabaho. Maunay hinungdan sa diabetes. Ang diabetes usa ka sakit nga dili dali maulian. Makatabang pa kini sa pagkadaot sa kasing-kasing mata, kidney og tiil. Dili ni basta-basta mga kabombo. Mao nang importante nga magbantay sa ato ang mga pagkaon. Bawasan ang sobra nga tamis nga pagkaon. Dili pasabot nga dili na gyud mo kaon. Pwede ra gihapon pero gamaya lang. Pananglitan, kung mag-anda mo og biko, ayaw daghanag asukal. Pwede sab gamiton ang brown sugar o muscovado. Mas natural, mas may sustansya kaysa refined sugar. Kung mukaon ka, usa o duha ka kutsara ra nga biko, igo na, ayaw kalimte. Dili importante kung daghan ka mukaon. Importante nga busog ka sa hustong paagi. Ikaduha, pilia ang natural nga mga pagkaon. Sa panahon sa kalag-kalag, daghan kaayong pagkaon nga pwede iluto nga dili tamis. Sama sa gulay, saging nga pinrito, o kung gusto gihapon ka og tamis, pilia ang natural nga tamis gikan sa prutas sama sa saging, mangga o mais. Ang mga prutas adunay fiber o vitamins nga makapaayo sa digestion o makabalanse sa asukal sa lawas. Ikatulo, inom og daghang tubig. Human mo kaon, inom og tubig. Dili soft drinks, dili juice powder. Tubig ra gyud ang labing maayo para sa lawas. Ang tubig mga kabombo makatabang sa pagpabugnaw sa lawas, pagpahiluna sa atong tiyan ug pagpaminos sa epekto sa asukal. Kung mahimo, 8 ka baso matag adlaw. Kung mag-init ang panahon, dugangi pagyud. Ikaupat, maglihok og mag-ehersisyo. Ayaw lang lingkod human mo kaon, lakaw-lakaw gamay, tabang sa paglimpyo sa sementeryo o panglimpyo sa balay. Bisan 15 minutos nga paglakaw, makapugong na sa pagsaka sa blood sugar o makatabang sa imong kasing-kasing. Hinumdumi, ang kalihukan kay libre pero ang tambal mahal. Ang ikalima, bantayi ang imong timbang og pagkaon kada adlaw. Sahay, dili nato mabantayan nga nagkadaghan na di ay atong ginakaon. Pananglitan, buntag, mukaon og suman, udto, mukaon og biko, o pagkagabi, mukaon og leche flan. Maunay makahatag og sobra nga kalorya. Busa, sulayi nga limitahan ang tamis nga pagkaon og dili matag adlaw.
Ikaunom, magpa-check up ug makigistorya sa health worker. Kung nakay gibati nga dali kapuyon, permi giuhaw o dali gutomon, posible nga taas ang imong blood sugar. Ayaw kahadlok magpa-check sa barangay health center. Libre ra kasagaran ang blood sugar test og makatabang ni nga mahibal-an kung unsaon pagpugong sa sakit. Mga kabombo karong kalagkalag, samtang naghandom ta sa atong mga minahal nga nangawala, ato sab ampingan ang kinabuhi nga gihatag sa Ginoo kanato karon. Dili lang nato pasagdan ang atong lawas tungod kay lami ang pagkaon. Ang pagkaon nga lami muhunong ra sa ilang kalami sulod sa pipila ka minutos. Pero ang epekto sa sobra nga asukal moabot og tibuok kinabuhi. Busa mga kabombo, bawasan ang sobra nga tamis ug ipuli ang disiplina. Ingon pa sa uban, ang tawo nga kabalo mopugong sa iyang kaon, kabalo pod mopugong sa sakit. Atong kalawasan mao ang atong puhunan. Kung ligunta, mas daghan patag katuig nga makig-uban sa pamilya, makasuroy og makahatag og gugma. Hinumdumi ang sobra nga tamis, dili tamis ang resulta. Ang tubig labaw pa ka importante kaysa sa juice. Ang paglihok libre apan makasave ka sa tambal. Magampo, maghandom ug magpasalamat, og sa tanan nato nga ginabuhat, ampingi ang imong lawas kay importante ka. Bantayi ang imong lawas karong kalagkalag. Ang sobra nga tamis, dili tamis ang resulta. Padayon kitang nagpa-remind kaninyo karong kalagkalag, maghandom sa nangawala apan ampingi ang mga buhi. Mga kabombo, maukadto ang paghatod kaninyo sa health tips para sa Good Morning Philippines. Kini si Bombo Marcabanos para sa number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!